Duha ka mga kawani sa clearing team sa Lapu-Lapu City nagpositibo sa kinalit nga drug test. Ang tanang nagpositibo gitangtang na sa serbisyo. Ani ang report. Sa 26 ka mga kawani sa clearing team sa Lapu-Lapu City nga napaubos sa surprise drug test kagahapon, duha niini ang nagpositibo. Ang usa, job order personnel, samtang ang usa, casual employee. Terminated ang ilahang services sa city and then they will undergo rehabilitation, no? Kung panaglitan magbago sila, makahuman sila sa ilahang pag-rehab atong i-reassist, no, kung pwede ba sila na to rehire balik. The issuance of the Dangerous Drugs Board's resolution also aligns with the sanction from the Civil Service Commission that consider illegal drug use as grave misconduct, which is punishable by dismissal for the first offense. Lakip sa gipa-terminate sa mayor ang tulo ka mga personnel sa DRRMO nga nagpositibo sa surprise drug test ni atong Disyembre 28 ug ang tulo ka mga traffic enforcers sa CTMS nga nagpositibo usab sa surprise drug test ni atong Enero 22. Gipa-terminate usab ni Mayor Junard Ahong Chan ang usa ka kawani sa Barangay Basak nga nagpositibo sa surprise drug test ni atong Enero 12 ug ang pito ka mga kawani sa Barangay Pusok nga nagpositibo sa surprise drug test ni atong Enero 15. Samtang naglaraw si Mayor Junard Ahong Chan nga makighinabi sa piskaliya ug sa mga huwes sa dakbayan aron mas pahigpitan pa ang pagpatuman sa plea bargaining agreement. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, GMA Regional TV Live.